pag-ampo sa gabii sa dili pa matulog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit nun ug mahigugmaon namong Amahan, salamat kaayo sa tibuok adlaw nga imong gihatag kanamo. Salamat sa among kinabuhi, kusog ug panalipod sa tanang oras karong adlaw. Kung naaman mi sayop nga nahimo, Lord, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, palihog pasaylua kami. Tabangi kami nga magkat-on ug mag-uswag matag adlaw. Sa among pagpahulay karong gabii, panalipdi ang among pamilya ug mga minahal namo sa kinabuhi. Hatagi kami og kalinaw sa hunahuna ug hapsay nga pagkatulog. Ugmang adlaw, Lord, tabangi kami nga mobangon pag-usab nga puno sa paglaom, pagtuo ug gugma. Kining tanan, Lord, amo kining ipangayo ug ipasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesukristo, ug pinaagi usab sa pangaliya sa among mahal nga Birhen Maria. Amen.